Hello guys, kining adlaw guys, katapusang adlaw ni sa tuig 2023. Kadlaw ni guys, akong gikuhaan og photos ang Isla Camiguin guys. Kadlawon gyud ni guys. Namasin ko kung makakuha ko niini og mga maayong view kay panahon sa kadlawon jud ni guys, sa pag atol nga musidlak na ang adlaw. Ako ning gikuhaan og video guys kay akong gianinaw ang palibot kung unsa joy akong makita niining kadlawong dako. Mo ni guys, nakita gid na ako ang Camiguin. Hinungit-ngit pa, pero nindot man di kay tan-awon. Layo lang kaayo guys. Mo ni ang Isla Camiguin, kabisayan gahapon ni guys nga gaatbang ni sa Valencia. Ato makita guys nga puwa kay ang langit dito o dunay dag-om. Murag makadani ang iyahang view guys. Og naaninaw jud na ko pag-ayo ang kaanindot niini. Og hunas kaayo ni guys. Nanaog kog sayo sa amo ang kagalingon og niadto jud ko sa may baybay sa ubos nga bahin sa among panimalay. Nakita jud nako ni guys nga nindot kayo tan-awon. Kani mo ay tingguwa jud ni sa mga mananagat guys nga mupadong sa laod. Mo na giingon dito namo diri og banag-banag. Makita nato ang banag-banag sa kabuntagon. Nindot kay tan-awon ang isla guys. Kani siya guys, layo jud ni siya biyahion, magpambot. Ngit-ngit palagi, murag ang hunasan ini gaitom pa, pero dito sa layo nga bahin, makita na nato nga naglandag na ditong dapita. Gusto lang kumutanaw guys sa last day sa 2023. Kung unsa joy makita nako nga last nga kaanindot sa 2023. Mo na ako nasaksihan guys. Ani sugod na og kuan ang adlaw gitib. Makita nato ang langit nga nag blue na. Ganina puwa man ni kaayo, karon dili na. Aduna nay mananagat guys oh. Ako pa gatikaw-tikaw aning baybayo na ron guys. Adi lang nako padulan ning namukot kay mauwaw ko. Kasi makita po ning naong aning mamukutay, di laman na ho ikuan. Ipakita ang iyang naong. Lingaw kay tan-awon guys ang panganod. Ang panganod nga moporma og mga view. Ako yung gianinaw guys, ug unsa joy makita nako aning mga panahona. Luyo pa sa kangit-ngit sa kadlawon. Ana na mga mananagat guys nga akong giingon nga mao pay pagpanggawas nila guys. Ilang giguid lang ilang sakayan ani kay hunas man pag abot sa laom tuwa na sila nagpaandar.
Kinsay wa ka kita og kamiging mao na siya guys, kamiging. Lutaw kaayo kay hunas man. Ang kamiging guys ga atbang sa Valencia. Nindot kayo tanawon ang bukid guys. Tanawa ang bukid sa Valencia guys. Amo ni Balitbiton. Og ato sa makita guys ang tower sa Valencia. Sa sentro jud sa market. Daplin sa suba ni siya guys. Duhay tower sa poblasyon guys. Ang usa dak habog, ang usa po nubo-nubo. Pagajoy kisaw ang kalibutan guys, sarang pagajong linawa. O makita jud nato ang bye-bye. Makita jud nato guys kung unsa kaanindot ang maong view. Labi na panahon jud sa pagmata jud nato, mao jud makita nato ning mga view, sus makalingaw kay sa atong mga mata. Wa ko magtuo guys nga ni aday ni sa mong dapit ang view nga nindot kaayo. Kadlawon pa ni guys, ngit-ngit pa ang panahon. Salamat guys sa inyong pagsunod kanako sa pagkuyog nako sa ako ang pagvideos og ako mayon guys, salamat kaayo kaniyong tanan. Bye-bye. Na